Gipaubos na sa investigasyon sa kagamhanan sa syudad sa Subo ang 199 million pesos nga pondo sa flood control projects sa Cebu City Government human nasayran nga walay matudlo nga konkretong nahimo nga proyekto. Mao kini ang gibutyag ni Cebu City Councilor Alvin Arcilla human gipadangat ang maong taho sa konseho sa ilang executive session. Sa pagsubay ni Arcilla, ang 199 million pesos, 15% lamang sa kapin 1.3 billion pesos nga total project cost nga nagtumong sa himuong drainage system sa mga kadalanan sa Sugbo. Matud niya nga ang 15% nga girelease sa proyekto alang unta sa design ni ini, butang nga nakapaisa og pangutana sa mga konsehal matud ni Arcilla. First time ko naka-notice nga ang syudad sa Sugbo nagpabiding siya og design and build. Ang maong proyekto naglangkop sa paghimo og drainage sa 5 kadan sa Cebu City South District, ang Cabrero Street, N. Bacalso Avenue, V.H. Garces Street, Leon Quilat Street ug Iscario Street. Mipadangat sab si Arcilla nga miingon ang Department of Engineering and Public Works kon DEPW atul sa executive session nga ang design nga gisumiter sa kontraktor wala nahaom sa actual nga area nga trabahoon. Duha ka design ang giingong gisumiter apan wala kini naaprubahan. Apil sab sa gipangutana sa konseho kung nganong gipunduhan sa city government ang proyekto nga nahisakop man sa National Road ang mga dan nga maigo sa proyekto. Ang gitubag ra sa engineer nga kani kuno nga area kung matarong paunta paghimo to ang katong drainage, more or less usan is makasulbad sa flooding nga problema na nga area. Kay considering ba first time ko nakadungog nga ang syudad sa Sugbo one time nihimo og drainage na kantidad og 1.3. Asoy sa konsehal nga ang maong proyekto ubos sa miaging administrasyon ni atong 2021. Human midangup na sa konseho ang city engineer nga mi-endorse sa proyekto. Kini human ang kaniadtong officer in charge sa proyekto nga kasamtangang empleyado gihapon sa DEPW wala makadawat siyang sweldo sukad pa ni atong Marso. Napiit matud pa ang maong engineer human kini na flag sa Commission on Audit sa irregularity sa funding sa buhatan sa DEPW. Misuway og kuha ang MyTV Cebu News team sa habig sa maong engineer apan pakyas ang among team. Gihold iyang sweldo niya ang whole amount. So in short kani siya pamilyado niya wa na gyud magdawat og sweldo maski piso. Sa pagkakaroon, gitahasan na matud ni Arcilla ang City Legal Office sa paghimo sa mga lakang legal sa pag-recover sa pondo sulod karong tuiga. Mibisita ang among team sa buhatan sa Legal Department apan wala mi naabtan. Karon, gipadayon sa Cebu City Council ang pag-imbestigar sa maong proyekto kung asa mipadung ang 199 million pesos o kinsa ang angay manubag sa wala maimplementar nga flood control project. Kini si Mark Irmas, alang sa MyTV Cebu.